Dali na ba lang yan? Asa man itambahan to ya? Mag-picnic ka, banding na to karong adlaw kay Domingo. Wow. Picnic! Nasa hawan nga lugar, sa nature, dito ta mangaon, dito ta magstambay. Pero ta mga ono kapuya ko nakalaka ko na isda rito ba way mabantay. Dahil sa na mong isda, oy sige raman kagatiman na mong isda, naunsa na magkamura man kag naango-ango. Asa man ta magpiknik day? Dito sa Manggahan. Wapo kay view dito, dito kay hangin, fresh kay hangin. Siguro ko. Tara na, isi. Ka. Ay! Oh, nindot kita rin no. Sa may kaon na to dire. Dili ako naglungag na ko, niya mo na to sudan. Mo na to sudan. Upat ra ka buok ikaw may kaon na na. Dua-dua ta, dua imuha, dua ako ah. Kapatid ba? Di kapatid. Kung lang magkaya namin pa sa balay, lami pa kay sudan. Ikaw, Jib, no, grabe jugay ka. Pirte ni mo, kareklamador. Alam nga kisa may di mareklamo daw na daw nga upat ra ka buok ang imong sudan niya dagang king kanon. Asti lang gid mo, Jib. Uy, tama na mo gud, Jib. Ang importante ani ron, Jib, natay adlaw nga nagbanding tanduha. Permintir mo ta nagbanding ya, permintir may kunin mo kasabaan sa balay gani. Alangan kay pirti man nimong tanga. Sige na, sige na lang. Pagpalit na lang dito. Nag-angal gid nimo oy. Bangos ang palit ha, bangos o kay skinde kay pati inita sa panahon. Bangos, Oo, kay skinde. bangos may isda. Sa mo ni? Sige, oh kung sa ka. Ay skinde. Ito yung bayar ko. Dili perte gyud. Perte ka reklamador. Tama naman siguro ni no. Isda nga bangos, pero kani pritong bangos. Kani giprito naman daan niya, guys. Ano, danog ice. Danog kindis la ante. Ah, tama na ako niya taga kuya. Ay sakto luto ng kanon. Ay, asa naman yung tao ni si Jib, oy. Oh, dire na. Kadugay ba nimo suguon, Jib? Asa naman bangos? Ayo kayong tindahan. Talaga niyo, bangos. Bangus. Saba ni Jib? Itong bangos. Pasilan ay bangus yung pagkaon ng ingon ba bangus. Mong ganit, pagkaon nga bangos, pritong bangos, tanawa oh. Kadako sa kwarta gipadala nimo nya. Tagis pesos raman na Jib. Putana ko kanti Brinda, naboy pagkaon nga bangos, kitagaan ko ginana. Isda akong pasabot Jib dili kay chichirya nga bangus. Katulo eskinde be, naman ka ni eskinde. Nadra ka. Mao ni. Oh, ice. Yan, nadra yung kindi. Pero, Ay, ice kindi. unsa makajib na unsa naman ang utok ni mo Jib boy. Unsa ka naman manginana ka pirmi Jib. Bandi atong diari karon na buisit na Wala magkakatarog sugo, girl.